Bantane! Ay! Dari kay napuno naman sa sulod. Dali ka na pultang sa ganador. Mare! Na ako diri. Na ako diri, mare. Puno na sulod. Mga mare, mga... Sus! Perti pagkapigaduha, way bongbong ni ako ikaduhang siya diri. No, da ako diri, mare. So, are mga boys, girls, pay attention ha. Hapit naman yun ang Valentine's Day, no? Paminaw, kay dako kayo ning katabang ninyo. Para layo mo sa dumog, layo mo sa tulfo, layo mo sa barangay. Paminaw, mga boys. Kani mga gagmay kay punuan, no? Ra ba ni mga kuan kaayo, kusog kayo mang maninintal. Sige, pay attention mga boys and girls, sa wa di pili para patas. Hapit naman jud ang Valentine's Day, no? Kung manguwag, ha? Manguwag, dili mangilog. Kung mangilog, kung manghilabot, iuli. Iuli lang. Ana ra siya, ha? Kay hapit naman jud ang Valentine's Day, kinahanglan na agi tay gisipit. Kinahanglan nato gisipit kanang walay tag-iya, walay sabit. Maura na ha. Apoy uban, mangilog, mapay isog. Basig naay tag-iya. Iuli sa tag-iya, boys. Kanina ba kalabanan ning kusog kayo mang chicks, no? Mura ra ba pog dako kayo Armalite? Nga mabalo taw kag butong.